po ining akong suwat suliran. Ako si Fina, 24 years old ug single. Nagpuyo sa Lahog, Cebu City. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa properties nga napundar ni mama ug papa. Aron inyong hisabtan, sugdon day na ako sa diha nag-edad pa lang ko og 19 ug namatay si mama. Ingon ini ang panghita po. Ma, yan ang ibiyaan mo ko ni mo, ma. Wala ka na si Papa, unya ka ron, wala samka. Pina, gusto na. Ayaw ka bala ka. Dili ka na mapasagdan. Tiyo. Kaon na. Ilan nagkaadlaw nga wa kay taong kaon. Nagasiguro gid ko nga kung buhi pa lang tos mama nimo, dili gid siya malipay nga maingon anak ka. Mingaw na kayang pahit yo. Ako nalang usa. Sa gikaingon ko na, dili ka na mo pasagdan. Pina, wa pa ka mag-inusara na ako. Nangi mo mga ikakaw. Nahibaw ko nga nasakitan ka. Pero kung padayon ka nga mag-ingon niya, mas masakit ang magtanaw ang imong papa o mama ni mo karon. Tiyo. Okay na kagaw? Nilipay ng anak ka, okay ka. Pero sakto si Tiyo. Salamat ninyo, ha? Huwag ko ninyo pasakti. Sus, di na may tabo gaw nga pasagdan kagaw, uy. Kay buto na ba kahit puslas mama ug papa ni mo namo sa buhi pa sila? Salamat ka. Ando na may nabiyaan nga tindahan sila si mama o papa nimo. Ako lang na'y bahala nga mapadagan ini. Ako lang mo atiman. Kay nag-eskwela pa man ka. Kung makagraduate ka na puhon, ikaw na'y bahala nga mo atiman ini. Ha? Oo, Tiyo. Salamat, Jo. Basta pagtarong lagi sa imong pag-eskwela aron puhon, kay bawo ka nga mo atiman sa mga buta nga napundar ni mama nimo o papa nimo. Oo, Tiyo. Salamat. Gaw, pamaulit na na kay nado kay bisita. Ha? Kinsa man ka na ka? Ang buti papa. Ingon man siya papaliun dayon ka kay importante ko no. Ha? Tiyo. Kinsa sila? Anak ko ni Papa Rigor. Ha? Anak ka sa akong paparigor? O, ako si Miriam. Asawa ko ni Rigor. Oh, kadiyot lang ha. Tingalig na sayop mo eh. Ako rang naginusarang anak ni Papa Rigor. O ang iasawa, mo nga akong mama nga si Mama Vicky. Gani, nakasal sila sa simbahan. Ikaw ang nasayop. Legal ko nga asawa sa imong amahan. Kami ang unang gikasal, sawa pa sila magpakasal ni mama nimo. Ayaw na lang ninyo libugag maayo ang bata. Usa magituyo ninyo nga mianhiman mo. Nga wa naman ang imong giingong bana.
Duha ka tuig na ang nagkalabay ug matod mo. Nahibaw ka niya na, di ba? Niya ko aron barugan ang katungod sa akong anak. Ingon man nako, isip nga legal nga asawa. Doon na matingali may katungod aning baya. Ingon man sa negosyo nga naibilin sa akong bana. Murag na sayop ka ng bahina, ma'am. Kining tanan, buungan ni sa pagpaningkamot sa ako igsuon og ni Rigor. Dili lang kay ni Rigor. Wa man sad ko niingon nga kuhaon nako ang tanan. Ang gusto ko lang pangayoon ang bahin sa akong bana. Unsa? Oh, di tingali na pwede, oy. O nganong dili man pwede, sir. Bisag asawa ka pa ni Rigor. Doon naghihapoy katungol si Fina nga akong pag-umangkon sa hinaguan ni Rigor. Kaya anak man siya. Dili na mo pwedeng suluhon tanan. Kun mao, maproblema gyud ni anang dapita. Kay bisag unsaon, legal ko nga asawa ni Rigor og mas dako ko katungod sa iyang kabtangan. Og kanang pag-umangkon nimo, anak lang siya sa gawas. Tiyo! Nainti na nga akong edad sa dihang una kong nahibaw nga naaday asawa nga lain si Papa o nga siya kuno ang legal nga asawa. Huwag ko makasabot sa kong gibati na itong higayuna kay maipagtuon ako nga kamira ang pamilya sa akong Papa. Og nakasiguro ko nga wasab gyud mahibaw si Mama ni ini. Og sukad lang nga nagpailang asawa ni Papa, hapit way adlaw nga dili siya mohunong sa pagsigi og samok namo. Unya, Pa, kung tinuod magani ba nga siya gyud ang legal nga asawa ni Uncle Rigor, unsa may tabo ni Fina? Kanang wala ko mahibaw, Norman. Pero Fina, ikabala ka. Dili ka na mo pasagdan. Kauban minimo aning kiatubang nimo karon. salamat, Jo. Pa, wa ba ko di ay sinumar sa una? Dili ba required man na sa una kung kastlon ka? Wa din na makita ni Auntie Ato sa una? Sa una manggod, wa pa na kinahanglan na ang sinumar kung magpakasal ka. Mao tingali na inahitabo sa mama nimo, Fina, ug sa imong papa. Jo. Ibaligyan ninyo ang bay? O kinahanglan nga makig-cooperate ka. Kung dili ka gusto nga magdako ta. Pero hinaguan man nilang tanan ni Mama o Papa. Mao bitawng ibaligya aron mabahin og tarong. Basin baya kung tinud-on ko ni. Basin og na mga properties nga nakapanganra sa imong amahan. Tingali bayag, porsyento lang ang imong madawat sa imong pagkaanak sa gawas. Kadyot. Dili naman ni mao ang inyo. Panamastamas naman eh. Wa mo'y natampo nga kahago og singot para ini. Kunya sayon no ranis pagsulti nga ibaligya ninyo. Sir, tingalig nalimot ka. Legal mi nga pamilya. O bisag unsaon pa nimo. Kami ang dunay dakong katungod tungod kay legal mi nga pamilya. Pa, kung ibaligyan nila ang bahay pa, asa naman lang mo po Fina? Dili mahimo nga ilang ibaligya ang bahay. Doon na sa katungod ang ako manghud ini. Kay ilan ng hiniguan. Pero tiyo, unsaon naman lang kung iyag yung ibaligya. Asa naman lang ko padungan. Fina.
24 na ko karon, pero hangtod karon, galibog kog unsaon ni pagsulbad ang maong sitwasyon. Ang akong mga pangutana mao kini mosunod. Unang pangutana, mo'y gusto sa unang asawa ni Papa nga ibaligya ang bay ug kinahanglan nga mo cooperate ko aron dili ko nun niya ipaabot sa balaod. Kung maabot man gani sa balaod, unya mapamatud-an nga legal gid siya nga asawa, tinuod ba nga mas dako siya katungod sa properties nga nakapangan sa akong amahan ug inahan? Ikaduhang pangutana, ibutang ta nga mahugyod ug illegal ang kasal sa akong mama ug papa. Unsa may mahitabo sa properties nga ilang napundo niadtong panahon nga nag-uban sila? Doon na paghihapoy katungod si mama sa maong properties? Unya kay, wa naman si mama. Ako naman lang usa. Unsa may mahimo na ko ani? Ikatulong pangutana, ingon ana alba gyud ay kasayon sa una ang magpakasal? Ngano wa man mahibaw sa akong mama nga naa di ay asawang lain ang akong papa? Ikaupat o katapusan, unsa may angay na kong buhaton? Unsa man nga supporting documents ang akong kinahanglan aron mas na ako'y katungod sa hinaguan ni mama o papa. Wa man ko'y natampo bisan gamay ang legal nga pamilya ani. Ug dili sad sa ni mama kung nagbinuang man gani ang akong papa sa una. Palihog, tabangyog tambagi ko. Kini ang akong suliran, Fina. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw kini si Attorney Elaine Bathan ug ako karon ang mohatag ninyo og tambag tubag solusyon kalinawan sa inyong mga pangutana ug mga problema na may punto legal. Guys, ay namo pagduha-duha ipadalagi ng inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang akong suliran official writers page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Of course, maski unsang puntuhan na guys, no? Kita usa ka lisensyadong abogada. Pero ako ang partner, maski wa diri karon kay nabisi man, punto medical po ang iyang expertise, no? So, punto legal, medical, personal, nga mga pangutanag, mga problema, willing, andam, ready, as always, nga mutambag ug mutubag ninyo. And a big thank you, and a big shoutout sa tanang mga maminaw nato live sa ato ang programa, sa ilahang mga radyo, sa mga naa silang mga tindahan, trabahoan, karong adlaw, ang mga nag-drive, nagtrabaho, no? Kanang nagbuhat silang mga buhatonon, namilo, namlansya ba, nang lababa, nag-andam na bas lutuon, or unsa din na ang mga lamig life na naghigda-higda lang. Regards sir, kamo na gyud. No, sir ug ma'am, kamo na gyud, sana all. No, pero salamat kaayo sa inyong pagpaminaw sa atong programa. Okay, ato ang letter sender guys, karong adlaw, punto legal man ta, 24 years old, from Lahog, Cebu City. Kani siya pagkamatay sa iyahang mama, 19 years old pamani siya in town, no? Unya sakit pud ni pamalandungon nga pagkamatay sa iyahang mama dito niya naibaw-an nga naa daytoy lain iyahang papa, pero di gito lain kay sila may nahug og other party kay naa day legal nga asawa ang iyahang papa, no? So dito ra gyud na nigawas ang kamatuoran, no? So karon medyo wa sagid kaayo nagkasinabot sad siguro, no, abahin sa mga properties mo niyang mga pangutana. Ibutang ta nga unang pangutana mao'y gusto kuno sa iyahang unang asawa ni papa nga ibaligya ang balay ug kinahanglan nga mo cooperate ko aron dili kuno niya ipaabot sa balaod. Kung maabot gyud sa balaod, unya mapamatud-an nga legal gyud siya nga asawa, tinuod ba nga mas dako siya katungod sa properties nga nakapangalan sa akong amahan ug inahan. Okay, kung ang property nakapangan sa imong amahan ug inahan, ang katungaan na sa imo gyud ng mama. Ang katungaan na mo nay mapunta ra sa imuhang papa. Dili gyud na pwede nga iyahang makuha, especially nga 19 years baya gyud silang nagkuyog, nagpuyo, no? So, I'd like to think nga mauna nga medyo naasad gyud sila napundar together. So, dili sad yun, no, nga mahugyog ko ownership sila, unya kung iyahang nga nilang duha
then naagi bahin ng imuhang mama. Dili gyud pwede nga ako untanan sa imuhang papa. Kung nakapanganha, nakarehistro gyud. Ikaduhang pangutana, ibutang ta nga mahulog yun og illegal ang kasal sa akong mama ug papa. Unsa may mahitabo sa properties nga ilahang napundo atong nag-uban sila. Duna bagyapoy katungod si mama sa maong properties. Unya kay wala naman si mama, ako naman lay naa. Unsa may laban nako ani nila. Okay. Ato lang yung tan-awon kung asa nakarehistro. Kay kung nakarehistro solely sa ngan si imong mama or papa and mama, then naagyud mo'y katungod imuhang mama, no? Naagi bahin ato out of her own share. Unya ikaw ra may anak kay di man legal ang ilahang kasal, di makapanunod ang imuhang papa, imo ra na ang share sa imuhang mama, no? Di pod kahilabot ang imuhang papa ana. In a way you would be protected, no? But bata-bata para baka kinahanglan sa gyud kagiya ug advice sa usa ka abogado, and I will really suggest nga makikita kag abogado kuhaa ang mga titulo sa mga properties nga nakabutang din ha, title, tax declaration nga nakabutang angan sa imuhang mama as either exclusive nga owner or co-owner. Ikatulong pangutana, ingon ana ra bagyo di ay kasayon sa una nga magpakasal nganong wala man mahibaw-an sa akong mama nga nay asawa lain akong papa. Siguro because ang atuang records ba di magud ni parehas dito sa gawas nga mas advanced ang recording sa mga dokumento, no? And mas naay way to be able to check it digitally or pinaagis teknolohiya. Kibaw baya ta sa una nga usahay gani hangtod ron, no, nga ang pagrehistro nato sa ato ang birth certificate ug kasal manumano, fill up og papel, typewriter pa gani, karon pa na computerized. So labi na sa unang panahon maglisod gyud kay sayon raman kaayo usay ilisang pangan ana ba. At least karon, no, nanay sa NUMAR, sa local civil registrar ug sa PSA nga pwede nila ma-monitor, no? Anak gyud. Mao nang nakalusot na sa una. Karon medyo lisod na. Pero mao lagi na mo bitong naatay balaod para pagpunish, no, pagsilot sa mga tao nga mubuhat ana kay abi nagtuo silang sayon abusahan ang balaod nga nagdumili man gyud unta sa usa ka tawo nga kasado na to enter into another marriage, maupod na. Muna naatay law punishing that. Ikaupat ug katapusang pangutana, unsa may angay na akong buhaton? Unsa man nga supporting documents akong kinahanglan aron nga mas na ako'y laban sa hinaguan ni mama ug papa. Wala man gyud natampo bisan gamay ang legal nga pamilya ani ug dili sad sala ni mama kung nagbinuang manggani akong papa. Okay, I really think like I said you need a lawyer para ani kay kung naa sad gyud may marriage certificate unya inosente man ang imong mama, ang imong papa mo'y nakasaan na, in fact the properties will go to the innocent spouse, no, nga mapunta na siya didto nga posible ganing makuhaan og katungod ang imong papa maski pa sa iyahang bahin nga mapunta didto kay wa man mo kabaw kay kung kasado sa gyud sila naa gyud po'y marriage certificate nga magpamatuod nga kasado sila nga siya mo'y nakasa dihan dapita, pwede gyud ma-forfeit ang iyang bahin in favor sa imong mother and in your favor as the legitimate heir sa imuhang mama. Pero komplikado gamay, dili pwedeng ikaw-ikaw lang, kinahanglan ka mo duol og abogado, ha. Daghan man kaayo pwede ka mo duol og PAO office, no, para magpatambag or a private lawyer din sa Cebu City. Mga suking tigpaminaw, hinaut unta nga naamoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan kaayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon dinhi gapon sa atuang programa, kini ang akong suliran. Gikan sa RMN Production Center, radyo mo nationwide. Tatak RMN, daghang salamat og And ayan guys, nadunggan na to no ang suliran ni Pina. Pina guys no. Nga giilogan no sa iyang katungod guys, isip anak mo. Sama sa atong nadunggan guys. Nga aduna palay pamilya no. Ang iyahang papa sa laing babae guys o pagpailaki ni nga siya daw kuno ang legal nga asawa kay pinakaslan man kini, diba? Pero sa bahin po ni Pina guys sama sa atong nadunggan pinakaslan man po ang iyahang mama, diba? So duha ang nagpaila guys no, wala nagpaila, duha ang asawa guys sa iyang amahan no, pahinhibawan. So mao na to guys, away sa mga ari-ari ano, grabe lisod kining
kuan guys no nang may motiliwan ba nga maupatay ng imong papa unya kwartahan kay labi nag kay mga kuan katigayunan kay daghang gyud mag-apas ilabi na kong minyo ni sa una sa masa nahitabo karon no kang pina. Pero matod pa guys no sa tambag ni Attorney Aling Bathan may katungod pud ang iyahang mama no samot pa kay kasado sila og inosente ni siya no. Oh. Kasin daw. Pila. 200. Be. Gamay, magkano yung kana? Gamay, duhang po nakabuok. Di ba? Pwede masautan ng isa, di karay isa. So, mao na to guys. Sinsya na guys, kay busy kayo ko na wala ko sa focus karot guys. Busy kayo ang linya guys. Og lagay matupan ni attorney guys no kinahanglan siya magpakita og attorney kung wala siya kwarta na may mga public attorney's office og dili ni mahimo no nga siya lang kinahanglan gud daw nga dunay attorney syempre sud angay di gyud magpalupig si Pina guys no di gyud siya magpalupig kay naapot siya'y katungod og ngano gano all these years karon lang nagpakita ning matud pa asawa daw sa iyang papa guys og pinakaslan og nagpaila daw kini nga legal wife diba legal wife ako legal wife og unsa gani nga negosyo guys no ang giasikaso no gi-manage ni Pina karon so paanda ko guro ni nga negosyo no og lagi kay bata pa si Pina ang iyahang kuyuan maoy ni barog sa ano nga iyahang kuan ang tawag ani guardian di ba kay bata pa 19 years old ni siya na 19 years old daw namatay ang iyang kuan 19 years nahitabo 19 years old na siya dihang nahitabo ni nga nahimo na siyang ilo ulila na sa iyang mga ginikanan. So mao na to guys kay nagsugod na atong ang paborito na tong drama no ang handumanan sa usa ka awit mag-record na pod ta guys tuloy-tuloy tayo no walang tigil para sa atong kalingawan o katagbawan. So I think that's all for today. Again, this is Dodong. Bye for now and stay safe as always guys. Stay safe.